Sibihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kabumuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Puwersa 1215 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa laing opinyon sa pagtuo. Bayluay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Mga kaigsunan, mayong gabi sa tanan. Niyata sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Usa ka kinaadman nagkanayon non potest esse Deuteronom cui non sobert veritas. Way pangatarungan nga mulungtad kung waas kamatuuran ay pasukan. Ang Jeremias 35:31 nagingon nga sa kalibutan ang tao dili gyud matagbaw sa bisan unsang kahimayaan kadungganan o kalipay ngayutanon. Ang bugtong makatagbaw sa tao, maura gyud ang Dios. Hingpit man ang kalipay nga gikas sa Dios. Wa may sami ug way katapusan ang kalipay sa Dios nga hatag kanato dito sa langit. Magampo ta sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios langitong Amahan, pinagi sa nga ni Jesus among gipangayo ang imong lamdag, imong giya sa Espiritu Santo, nga samtang magtuon mi sa imong mga puong Ginoo, amo ning puy-an sa mong kinabuhi, nga mo sang ipaambit suban nga nagkinahanglan. Losa kami sa makatalagman nga hiaguman namo, dining among pagwiyo, o dako kayong katalagman sa gubat, sa mga nasod, mga dagkong nasod, o libo-kalibo na sang nangamatay sa Ukraine o sa Russia, niya sa Israel o sa Iran. Simbako nga kini dili gyud mapugnan pero naipaw man ta. Sa Isaias 46:9 nahibaw ta nga ningon ng Dios, ako ray makapahunong sa gubat. Mo nang muhangad ta sa Ginoo. Mga muyo ta ngayang bubuan sa mabugnaong tubig sa panalangin nga maugdaw ang makalilisang nga pinatyanay ginamit ang mga modernong armas. Ato lang kadlukan kung mugamit ng nuclear bombs kay gamhanan pa na sa atomic bomb. Mao nga mga muyo kita kanunay alang sa kaugmaon sa atong mga batanon, alang sa pagsangyaw sa maayong balita aron daghan na makadungog sa mga pulong sa kaluwasan. O kini among ipangayo Ginoo sa ngalan ni Jesus ug panabang ni Santa Maria Birhen. Amen. Singan samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Uban ako karon si Carlo Badinas, usa sa very insistent o permanent nga pagpadayag sa pulong sa Ginoo katinawas pagtuong Katoliko sa Facebook. Niya niya sa si Rudy Rakasa, Master of Contradictions of the Bible. John Porca, usa sa mga serials sa atong Catholic faith. Dito maglangan atong paminawon si Carlo Badinas. Daghang salamat Bradsok og maayong gabi kanimo Bradsok og sa atong mga suki nga tigpaminaw nining ato ang programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya greetings nako Bradsok sa naglantaw nato karon sa ato ang live streaming si Sister Ninia Billy Habraw Hautopat og ni Brad Bros Arandaki Intig og sa nagminaw sa ato ang diri sa radyo si Brad Michael Cabonilas og si Brad Rominson og ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba. O kanimo Brad Makong Mangyaw uban sa mga sawa, maayong pagpaminaw kanato tanan. O greetings nako diay sa tanang taga Matalom, Liti ug Kahagnaan, maayong gabi kanato tanan. Ang akong pangutana Brad Sok, usagod sa ato ang panudlo Brad Sok, mahitungod ni Mama Miri. Nga si Mama Miri Brad Sok sa tanang binuhat sa Dios, siya mao pinaka-perfect nga binuhat sa Dios. Mao si Santa Maria. Kay ang ubang mga binuhat sa Dios sama sa tao ay sama sa mananap, kato sila Adan og iba dihang nakasa ang tao napiktuhan man ang uban.
Pero kini ra gyud si Mama Mary Bradsok mo nagpabilin nga wa maapektuhi sa sala. Siya mo pinaka perfect. Unya Bradsok, usa gyud sa mga litanya sa ato ang mahal na Birhen Maria Bradsok, gitawag man gud si Mama Mary Bradsok og reyna sa mga propeta, reyna sa mga patriarka. Unya dinhi ko mo focus Bradsok kini iyang pagka-reyna sa mga propeta. Nganong gitawag man si Maria Bradsok og reyna sa mga propeta Bradsok? Palihog ko og hatagi katinawan Bradsok. Ang mahal nga birhen nga si Santa Maria, ginganlan og reyna sa mga propeta. The Queen of the Prophets. Tungod kay daghan sa mga propeta, nagabutyag, nagapadayag, bisig wa pa siya matao, gisguta na ang iyang role, ang iyang tumungog tuyo, nga siya mudawat sa makalilisang buluhaton kasubo ng way sama pero iyang gidawat. Kung na itong basahon ang Isaias 7:14 nga ang Ginoo gay mohatag og milagro nga usa ka birhen manamkon og manganak sa anak nga lalaki ang birhen manganak. Usa man ka dakong milagro kay the sentence or statements are very clear nga birhen siya nga nanamkon. Kaya kung sagod ka babae nga manamkon na, di naman na birhen. O labi nagmanganak, dili na birhen. Pero ang gilitok sa kasulatan, she is always a virgin. Mao nga, ang propeta nga si Isaias, nagbutyag yun sa tagna, may tungod siyang pagka-ulay. Unya, si Ezekiel 44:2, nagisgot usab og usa ka ganghaan. Nga moagi ang Ginoong Dios Israel. Og matod pa ni San Jeronimo kanang pultahan gisigutan, dili na pultahan sa Jerusalem. Kay ang mga pultahan sa Jerusalem, the walls of Jerusalem, daghang kay nisud og niguwa. Pero kining gingandan og ganghaan nga moaging Ginoo sirhana. Si San Jeronimo nagingon nga kanang ganghaan way lain mao si Birhen Maria. Sa tagna ni Ezekiel niya ang tagna sa Kaalam 1:4 nagingon nga dili mo pili ang Dios nga sudlanan niya kun dili kini putli way buling ug way mansa diya kaniya. Ang kaalam nga moos Kristo dili mo puyo sa lawas nga mahugaw kalag nga makasasala. So tagna na sana may tungod ni Birhen Maria nga imong inahan sa manunubos nato nga moos Jesus nga wa day buling ug way mansa ang iyang pagkasiya. Nya sa Salmos kapitulo 6 kini nga babae kianak nga pinili sa nanganak niya. Ang ordinaryong inahan di man tagapili, di man kapili ng inahan, babae o lalaki ba. Pero kini siya gipili ng daan. Gipili ng daan sa nanganak niya, buot sabtod ang Diyos mo'y nagpili. Gikan sa tanang kababayanan. So daghan kayo mga prophecies nga gilitok sa mga propita. Wala nga reasonable nga tawgon si Santa Maria sa litania o the Queen of the Prophets kon reyna sa mga propita. Muna ato'y katubag sa may pagkutana ni Carlo Badinas. Unya atong tagdon si Brad John Porca. Salamat Brad Chok o ayong gabi kanimo o sa tanang nagsunod sa atong live Facebook. Labi na dia sa Matalom Leyte ni Attorney Maningolo o ni Judge Julius Obos. O sa atong mga kauban din nagkuyog sila kagahapon o kantod ganihang buntag. Diya sa Batulite o sa Ilungos. Salamat Judge sa inyong pag-alalay. Labi na Tony Canillas o ni Brad Joselito Palen. O labi na ni Ernesto Roses. Diya sa Kauradyo Matalom Leyte nga nagsunod jo siya kanunay ni Brad Chok di siya manihapon. Kaya maminaw gisi ani bahala na gunya na siya makapanihapon daw ni kahumana to.
Nya labi na diya si driver sa tricycle si Ipdis Kagnaan, si Brad Allied ang minister ni Father Alin Arayan. Nya mayong gabi is mga kusinira diya sa Kagnaan. Salamat sa inyong pagatiman mo. At pangutan na Bradsok nga ato na sugat na nag-ingon man din Diyas katikisim sa mga Katoliko nag-ingon nga kining iglesia original. Pero di na si kadua diya sa Mateo 16:18 nga gitukod diha ni Pedro. Nya diha buhat 2:1-4 gitukod pud ang iglesia diha Pentecost. Nya gitiwasan man nga si Constantine nagtukod sa uto pa kaupat na itukura. Asa may tinuod ni Bradsok? Unsa may itong katinawan paranin nila nga nangutana maong pangutana? Salamat kay Brad John Porca ang imong gihinagbo ng mga pangutana nga the church is original. Sa may buot sabot na ng original nga panahon pa sa Daang Tugon, diyan na ang iglesia kay Daang Tugon ni Old Testament, Old People of God. Nga diyan na ba ang iglesia aron tawgon ni siya original. Ang simbahan kun pundok sa katawhan sa Dios sumala sa 1 Samuel 12 versikulo 20. Nya 12 ngatos versikulo 22. Nga ang Dios magtukod og katawhan. Katawhan nga makapahimuot niya. Muna sa Old Testamento na say katawhan nga makapahimuot sa Dios. Ang una mao ang Patriarchal Church nga gipanguluhan ni Abraham o giyang anak si Isaac, usa ka pundok sa katawhan nga gibaid sila kanunay sa mga sugo sa Dios o paglikay sa sala, kahadlok sa Dios kay sila maglikay sa sala aron dili ma-offended, dili samaran ng Dios, already man masama na Ginoo, sa dili ma-offended ang Ginoo. So that was the old original church. Niya siya may naguna. Dayon kang Mosaic Church, Iglesia Mosaica, gipangluhan ng Moises. Niya ning ulahi mao na ang ginganlan natog the Christian Church, the Catholic Church. So kining gitukod ni Kristo dili nimo ang kasinugdanan tungod kay doon na po may naguna ang Abrahamic Church panahon ni Abraham, ang Mosaic Church panahon ni Moises. Dayon mao ni ang katapusan ang iglesia nga tukuro ni Kristo nga gitagna ni Daniel. Kaya sa mga adlaw ni atong mga haria ang Dios mao gyud magtukod sa usa ka gingharian. Gingharian nga dili malumpag. Gingharian nga ang kagahuman dili igatugyan sa laing nasod. Gingharian nga mapadayonon. Yaon sa nang gingharian na sumala sa Vulgata, Biblia Vulgata. Doon ay ingan lang natog footnote kung nota. May tungod niya ng Daniel 2:44. Nga ang Diyos gayon mo'y magtukod o gingharian nga di malumpag, gingharian nga dili katugyan ang kagamhanan ini ngadto suban. Matod pa sa Latin na Vulgata sa footnote, that kingdom aforecited is the kingdom established by Christ, and that is the Catholic Church. Nga kanang gisigutan nga gingharian gilitok ni Daniel, gingharian na nga pagatukuro ni Kristo ug mao na ang Iglesia Katolika. So mao ni ang usa ka revealing kayo nga kadtong gipanagna nga ang Dios moanis kalibutan niadtong mga haria, niya magtukod siya ang iglesia gingharian nga mapadayonon, mao di ang Iglesia Katolika matud pa sa Latin na Vulgata. The kingdom aforecited is the kingdom established by Christ, and that is the Catholic Church. Mao na ang atong katubag sa unang pangutana. Nya
ang pag-abot ni Kristo mo ning kaduha nga tukso ni Brad John Porca nga nagtukod si Kristo og iglesia. Nga ningon siya, ikaw Pedro bato, ibabaw ning bato, pagatukuron ko ang akong iglesia, nga ang ganghaan sa Hades o kamatayon, panggukod o pagpamatay, dili maka wagtang. Kaya kung magauban kaninyo kanunay kada adlaw hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Nasa San Mateo 16, 18, 19 ug 20. So mao na ang pagtukod na ni Kristo sa Iglesia Katolika proper. Unya ang Pentecost mao nang inaugurasyon. Kabantay mo mga dagko kayong kompanya, dagko kayong buhatan mag-inaugurar. Doon ay mga seremonya sa pag-inaugurar. Og mao'y paghatag sa bangkite aron pagpahinumdum nga ning adlaw ugma magsugod na ta sa atong production, sa atong pagbuhaton atong mga produkto nga kasabwag nato sa katawhan. So mo ng Pentecostes, inauguration of the church. Kay gipakunsad ni Jesus ang Espiritu Santo nga katumanan niya atong yang ingon San Juan 14 versikulo 15, 20, nga akong ihatag kaninyo sa simbahan ang Espiritu Santo nga dili gayon mobiya kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. So mo nang ngalan natog the inauguration, the dwelling of the church forever, no ending, dili mo hunong Espiritu Santo pagpuyo sa matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo. Nya kanang sa tinukod ni Constantino, dili na tinuon nga ang Constantino nagtukod og Iglesia Katolika. Kaya panahon ni Constantino 288, 288, niya dayon namatay siya sa mga 323. So di modo wa pa matao si Constantino, diha naman ang Iglesia Katolika. Unsaon niya pagkahimong magtutukod nga diha naman daan. Iyagang inahan ni si Santa Catalina, wa pa matao si Constantino, daan naman nga dibutok ayo si Santa Catalina. Sa Iglesia Katolika, diin gikanonayas gani siyang santa. Po sa dakong sayo pag-ingon nga si Constantino, mo'y nagtukod sa Iglesia Katolika sa katarungan, wa pa siya matao, diya naman ang Iglesia Katolika. Dili may tabo nga ang balay maguna sa panday. Panday may mutukod sa balay. So, ang ginuuman mo'y nagtukod sa Iglesia, si Kristo. Po sa kang Constantino nga panahon, awa pa siya matao. Nano na mga 34 ka mga Santo Papa nga miabot o milabay na sa diyang natao siya. Muna dili na tinuod. Nga si Constantino mo'y nagtukod sa Iglesia Katolika. Kaya pa siya matao, diha naman ang Iglesia Katolika. Muna itong tubag sa pangutanan ni John Porca, niya adto ta ni Brad Rudy Racasa, the Master of Bible Contradiction. Salamat, Brad Sok. Ug may gabi sa tanan natong listeners ning atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko, labi na gyud sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City, nila ni Tayox Limbaga, Saning Laraga ug ni Luis Antomo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon brasog aritas Biblia sa Roma 10 tudling 21. But concerning Israel, Isaiah said, all day long I hold out my hands to welcome a disobedient and rebellious people. Apan mahitungod sa Israel, mingon si Isaias, sa tibok adlaw, naghangyo ako nga moduol kanako ang katawhan nga masupilon ug masinupakon. Roma 10:21. Sa Deuteronomio 33:29, sa mayong balita, Biblia na kanayon, Israel, how happy you are. There is no one like you, a nation saved by the Lord. Walay sama kanimo ka malipayon o Israel, katawhan ka nga giluwas sa Ginoo. Sa Jeremias 4:22, the Lord says, my people are stupid. They don't know me. They are like foolish children. They have no understanding. Nag-ingon ang Ginoo, mga buang-buang ang akong katawhan. Wala sila makaila kanako. Sama sila sa kabataan nga walay buot. Wala sila'y sa labutan. Jeremias 4:22. Ang akong pangutana ni Bradsok,
Nganong ang Ginoo Bradsok nakaingon man siya nga ang iyang katawhan mga buang-buang. Unsa may buot ipasabot ani Bradsok? Paliw ko na ko patinaw ani. Nahibaw ko nga doon ay nagpaluyo nga tekstos Biblia nga naa si mong unahuna nga nahimong kontradiksyon. Kay ang Diyos mingon nga ang iyang katawhan buang-buang, nagaan siya buang. Pero sa Mateo 5:28 ningon si Jesus nga kadtong magngalan og buang may impierno. Sa may impierno bang Ginoo kay nungaan masyag buang? Mao na nga morning master of contradiction is Brother Rudy. Kini kong pagngan og buang duha ka kahimtang na tawo nga maglakaw, magyaw-yaw, kay lagligid sa karsada mo katawa mo hilak. Buang man na sa to pa mentally ill. Sakiton yung utok. Dili na sa hangaging nun mong butan nga buang magina sakiton magina utok. Pero diya sa balaang pulong ni Solomon nga nag-ingon sa proverbio nga kadtong mga tao nga malinapason sa sugo sa Dios, mga tao nga wala magtuman sa kasuguan sa katarong o puno sa kalinaw pinagis pagtuman sa kasuguan kadtong nagalapas paganganlan o mga buang. Mao na nga katong mga Israelitas nga may alsa batok sa Dios, misukol bisan sa iyang pagkapinili nga nasod, hinigugma sa Dios, gisluwas sa Dios sa daghang mga katalagman. Pero daghan magod ang may alsa nga dili na mapasalamaton sa Dios. Naghimo ng mga pagyubit sa Dios ug nagsimba na sila nga Dios. Kini nakapasuko sa Dios mo nganlan sila mga buang. Bot sabot nga sila nasalaag gikan sa maing dalan ngadto na siwi nga dalan sila kapildihan. Nganlan sila buang kay nawagtang na nila ang hustong paminsar sa pagpuyo sa kabuutan nga kinabuhi, tulin nga kinabuhi. Pero kay gipili man lang baliko nga kinabuhi, nahimo silang mga buang. Wa makasa sa Ginoo pangan nilang buang kay sila nangasalaag man sustong dalan. Nganlan sila mga buang. Muna nga ito'y katubag sa may pangutana ni Brad Rudy Casa. Unya atong tagdon si Dennis Abarquez. Daghang salamat Barsok og maayong gabi kanimo og sa tanan nga nagsunod sa ato ang programa, labi na gyud sa live streaming sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Also greetings nako ni Attorney Mark Johnson Cesar diha sa Mandawi City og ni Brad Edwin Paraguso og ni Kapitan Jerome Gabrieles sa Tungkop, Minganilla. Barsok akong pangutana, panahon ining Dark Ages o panahon ni John Hus nga matod pa sa mga laing sikta, sa panahon ni John Hus dunay nahitabo nga mga panglutos sa mga early Christians. Ang akong pangutana Barsok, kaniingon man ang mga laing sikta nga kini di ay mga Kristiyanos nga gilutos panahon ni John Hus mao ni ang nagtudlo og mga heresy o nagtudlo og mga erehiya nga mga pagtulon-an sa simbahan. Ang akong pangutana ani Barsok, kinsa man gyud ang nagpapatay ni adtong mga early Christians nga nagsupak o nagtudlo og mga erehis nga panudlo sa simbahan, o kinsa may nagsugo kay moingon man ang mga laing sikta gisugo kini sa Santo Papa nga pamatyon ang tanan nagtudlo og erehiya ni adtong panahon na. Unsa man ni katinuod Barsok nga ang Simbahang Katoliko maoy nagpapatay ni adtong mga tawo nga nagtudlo og erehiya? Si San Bernardo sa ka balaan usa ka tawo nga santos tungod siyang kaligdong, kaputli o kasing-kasing, kaputli o kinabuhi, wa siya maghugaw-hugaw sa paghimog mga malaway sa mga babae, wa siya mapaulipon sa mga bahandianong kahimtang, kundi pagpupos, kakabus, og limpyo kay kinabuhi. Og siya nag-ingon nga, dili gayud pasiluon ang usa ka tawo bisan naa siya sa kahimtang sa tinuhuan kung siya mupatay o muhipos sa kinabuhi tungod lamang kay dili niya pareha og pagtuo. So si San Bernardo nagpahibaw nga it is a heavy kind of revelation or kind of violation
nga ang tao masuko o mohimo o mga daotang buhat o pasipala o ka pagdugmok sa iyang dungog o ka pagpatay kaniya. Ang katanungan niyang ipatay tungod kay dili parihan niyag tinuhuan nga Kristiyano ba. So dili na maayo matud pa ni San Bernardo. Muna kung doon ay maingon na to, sama sa nitabo ni John Hus nga naghimo sad og Biblia nga lahi na sa original nga Biblia na himog panudlo nga dili na sama sa pagpanudlo sa mga karaang magtutudlo nya daghang nasuko ug daghan nga mga tao nga buot mo taral kaniya. So gitaral sa sukmanan mo nang gisunog siyang buhi tungod sa iyang gingon sa daghang mga tao nga kalapasan. Sa Compton's Encyclopedia, Volume 12, page 91, nagingon nga ang simbahan nga Katoliko kung doon ay mga irihes, doon ay misupak sa tinuang Katoliko, doon ay silot. Kung siya Katoliko, doon ay silot nga siya excommunicated. Kung sa man ang excommunicated, giputol na siya sa pagkamimbro sa Iglesia Katolika. Pero matod pa sa Compton's Encyclopedia, Volume 12, pero kanang pagpamatay sa mga irihis, wala na ibatasan, wala na himua sa Iglesia Katolika. Gihimo na sa gobyerno sibil. Kaya ang gobyerno sibil, naglantaw man, doon naman sila legal power to punish, nga ang usa ka pundok sa tinuuan, nga gigamhan na sa mga kasina, kaligut-gut, kasuko, batok sa tinuuang Katoliko, ang ilang gihimo mo gisunog nila ang mga simbahan kapilyas Katoliko. O kini naka paigmat sa mga naa sa gobyerno nga dili ni maayo. Usa ni ka public violation, and that is contrary to the law, punishable by death. Muna ang gobyerno, matod pa ni Compton's Encyclopedia, ang gobyerno mo musilot sa kamatayon. Yan ito mga dagko ng sala sa mga irihis sa paghimo, pagsilot sa ilang gikaligut-gutan. Ang gobyerno na mo imong pakanaog og death penalty. Pero may tungod sa excommunication, pagputol sa katungdanan o sa pagkakatoliko, sa kakatoliko giputol na sa iyang communion sa the church, mo ng excommunication, more na silot nga ipahamtang dili ang pagpatay. Kay kung nunay pagpatay nga silot, iya na si gobyerno. Mo na nga ito ikapahayag niya na kabahin ni John Hus, kung siya ang ginagatan tungod sa iyang mga gihimusan nga dili na mao o supak na sa lagdas katarong nga maghimog kugalingon nga Biblia nga dili subay sa karaan o sumala sa ingno nato tamdanan sa pagkopya sa unsa man nga original nga pulong sa Dios kung buhaton na niyang paglubag punishable by death. Mo nay dangatan ni John Hus. Mo na itong tubag sa mga tana ni Dennis Abarquez, arita ni Brad Carlo Badinas. Dagang salamat, Brad Sok. O niya, greetings din ako, Brad Sok, sa mga kuraparoko diha sa Laray. Dagang salamat, Padre. Brad Sok, ang akong pangutana, mahitungod ni Mama Mary gihapon, kay usagod sa dugma sa ato ang simbahan, kining pagpasaka sa mahal ng Birhen Maria, lawas o kalag dito sa langit. Usa na siya sa mga dugma, mahitungod kang Mama Mary. Nya, kini nga dugma, Brad Sok, matud pa sa mga dili Katoliko, dako manigsupak sa Biblia. Kay ang Biblia, tinao man kayo nag-ingon, wala pa'y nakasaka sa langit, gawas niya itong nanaugikan sa langit ang anak sa tao. So klaro kay Brad Sok, nga wapag yun nakasaka sa langit. Nya nga nung nagtudlo man ta, Brad Sok, nga si Mama Mary, nakasaka sa langit, lawas o kalag. Wa ba ni masumpaki ang Biblia, Brad Sok, sa ato ang dugma, Brad Sok? Palihog kong pagpatinaw, Brad Sok. Wala na masumpaki kay doon na may reference, doon na nang hitabo nga mga tao nga tagsaon kayo ng ilang kaligdong kabuutan o kamatinuon sa Dios. Usan ini si Enoch
nga kadto sa Inok ikapito ni Adan na nasa Genesis 5:24. Naila siyang kaligdong kabuutan. O gawas pa niya na, doon na pag-extra niya nga tagsaon kayo. Di gyud siya masuko. Bisan pagbugal-bugalan, bisan pagpasipalahan, bisan pagbatuon siya bato, wa gito siya ka ligot-got o kasuko sa naghimo niya na. Sa lakton ng pagkasulti, he practices meekness, kaghop. Niya giprimihan siya sa Ginoo. Samtang siya naglakaw, gisakgaw siya sa panganod o gida sa kaitasan. Dito sa kamot sa Diyos, gida siya, wa na siya mutilaw kamatayon. Gida na siyang buhi, ngadto sa kaitasan, uban sa Diyos. Ay kaduha mo si Elias. Si Elias, mabasa na to sa 2 Hari, Kapitulo 12, niya 11 nga to sa 12, nga usa ka maisog nga propeta sa pagbutyag sa mga kasalanan sa mga tao, sa mga tao nga nagkapos sa mga kasalanan, sama sa mga adultery, niya mga buhat nga malaway. Mao nga sa iyang pagbutyag o pagpadayag unsa kadakong silutanan ining mga tawhana. Mao na nga siya gigukod siya kanunay. Niya gipremyohan siya sa Ginoo kay gipadad-an siya og karwahe nga giguyod sa ka o pila ka kabayo ang dunay pako. Ug samtang misakay siya sa karwahe, gida siya sa Diyos kay tasan, wag gyapon mo tilaw og kamatayon. Wala doon na may tagna kabahin ni Maria na sa Salmo 132 nga ingon nga ang Ginoong Hesus mibangon og miadto balik sa puloy-anan niya sa langit. Sa ito pa, si Kristo doon ay ascension back to heaven og ang iyang puy-anan referido ni Santa Maria mubangon sad og muadto sad ngadto sa kaitasan. So tagna ni sa Assumption of Mary, dili Ascension of Mary. Kaya nga ascension nga si Kristo gyud ginamit iyang gahom, siya may kayab ngadto sa langit. Pero si Maria nga buhi pa gipasakas Ginoo sa langit nga dili sa gahom ni Maria. Kay wa siya gahom sama ni ana. Gahom ni Jesus ang nagpasaka niya sa langit. Muna nganlan og Assumption of Mary. Ang apostol nga si usas mga apostol nga ni balik padung sa Jerusalem gikan sa iyang panaw sa laing dapit sa kalibutan, mibalik siya og iyang nakita sa Birhen Maria. Puti niyang lipaya. Muna midagan siya aron paghangop, pagyukbo o pagsaludo sa Mahal nga Birhen. Unsa ba nga nagkaanam mano ng Mahal nga Birhen og kayab sa kaitasan. Gisapwang sa panganod og dayon nawa siya mga mata. Mo nang mi-report siya ngadto sa mga apostoles nga si Birhen Maria nga atong mahal nga inahan. Kay nahimo man siyang espirituhanon nga inahan sa mga apostoles ug sa katawhan. Gikayab ngadto sa langit. Mo na nasuko mga apostoles nga ikaw maduhaon ka kayo karon magduduha sa kan Santa Maria. Naman Santa Maria sa lubnganan amo manggilubong. Mo to pag-abli na sa lubnganan nangalimyo ng humot kayong bulak. Og pagadto nila basiyo, way suod. Og ang nakita mga bulak nga labas. Mo na mga apostoles ni saludo sa apostol nga niabot nga nakakita ni Birhen nga gipasaka sa langit. Kay wa naman dito iyang lawas. Mo na nga dunay biblical passage tagna nga si Maria di ay special nga tagad ni Jesus iyang inahan gipasaka sa langit. Human siya sa iyang dormition. Matupa ka ng dormition Latin word nga nipiyong lang siyang mata. Niya dayon gipukaw sa Ginoo o gipasaka sa langit. Mo na atong tubag sa pangutana may tungod sa Assumption of Mary, not Ascension. Ascension refers to Christ nga mikayab ngadto sa langit nga pinagi siyang gahom. Si Maria gipasaka sa langit, Assumption of Mary tungod sa gahom ni Jesus nga gibayaw ang iyang mahal nga inahan ngadto sa langit. Mo na atong tubag sa pangutana ni Brad Carlo Badinas, balik ta ni John Porca. Dan salamat Brad Sok, mayang gabi sa taga Marigondon. Magkita sa taugma diha sa Basak Merkado ugmapon. So alang sab sa ni lito akong pagumangkon diha si Duarte, si Mario Duarte paminaw ani nya taga Mabulo, mayang gabi labi na lang Monsieur Kasarin
og ni Nulinggo, Brad Nulinggo, og sa tanan labi na sa taga Matalom Barangay Kaningag, Matalom Liti, sa mga Mundala nga nagpaminaw din ha, Cornelindo Mundala og si sana Ating Mundala, mayong gabi inyo diha sa Kaningag. So akong pangutana Brad Sok nga murag karon pa man ko kabati ani pangutana Brad Sok, unsay basihan ani nga nag-ingon nga ang patay nga lawas sa tao wala mahingpit nga mibiya sa iyang lawas ang kalag. Dili day gayod total nga mibiya ang lawas sa kalag sa tao sa lawas nga namatay. Akong pangutan na Brad Sok, unsa may basihan dugma ni Brad Sok nga sa ato pa peligro din ning maglakad-lakad ang mga kalabira da sementeryo kay wa day matutal biya ang kalag na. Unsa may patinawan nimo Brad Sok ani pangutan ha? Ang dugma mo ay opisyal nga panudlo og doktrina sa simbahan nga takos og angay natong dawaton. Walay dugma. Di na masayop kay a dugma cannot be called dugma when it is not founded by the Word of God or the Bible. Ang pagtulunan nga dugma dili ningan lag dugma kung ang maong panudlo, maong doktrina walay sukaranan sa Biblia kung bala ang kasulatan. That is true nga mo na pagbansay sa simbahan. Muna ka nang ingon nga ang lawas ug kalag nga naa pa sementeryo nag-ipon paghihapon. Dili na tinuod. Supak na sa dugma kay naman sa Hebreano 9:27. Igatudlo kining pagtulunana sukad sa sinugdan nga ikamatay sa tao ang iyang lawas pauli sa bug sa yuta ilubong sa sementeryo ug ang iyang kalag. 2 Corintos 5 versikulo 8 ngadto sa 10 mingon San Pablo ang atong kalag mubiya sa lawas. Kaya ang atong lawas bayanan naman. Og samtang mubiya ang atong kalag gikan sa atong lawas, ang atong kalag mo padung ngadto sukmana ni Kristo. Ug kanang maong kalag nga bibiya na sa lawas kay namatay ng lawas, ang kalag hukman dayon. Ug madawat niya iyang ang ganti kon kuyog pa siya siyang lawas nagpuyo sa buutan nga kinabuhi, ang ganti mao nga siya pasudlon sa Ginoo sa langit. Pero kung siya sa pagpuyo niya sa kinabuhi nagpuyo sa kadautan, nagpuyo sa kangilaran, ang iyang kalag ngadto sa itambog sa impierno. Mao na ang mabasa nato sa 2 Corinto kapitulo 5 onya bersikulo 8 ngadto sa 10. Mao na kanang ingon nga ang kalag na apas lawas nagsuri-suri pa tingala siya o kana narigyan ni ipon sa iyang haya, iyang lawas na ang kalag dili na tinuod. Kay supak naman sa dugma nga right after death our soul spirit will go to the judgment of God. Muna nga itong tubag sa pangutanan ni John Purka, niya aritan balik ni Brad Rudy Recasa. Salamat pag-usab Brad Sok ug may gabi sa tanagin natong listeners ning atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud diha sa imong may pangutana. Salamat kag nagniya po ko sa akong programa. Masa padayon na to pagpaminaw sa Brad Rudy Recasa. Daghang salamat pag-usab Brad Sok og usbon ko mayong hapon sa tanan gyud natong listeners natong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Winnie Miro, Flori Abanto, o ni Genesis, Veronica, and Maria Recasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon ba siya artas kasulatan sa Santiago 1:5. But any of you lack wisdom, you should pray to God, who will give it to you. Because God gives generously and graciously to all. Apan kung diha kaninyo may nakulangan o kaalam, papangayua sila sa Dios, ug dili sila mapakyas. Kay ang Dios mahinatagon ug maluluyon man sa tanan. Santiago 1:5, klaro kay ang Dios mahinatagon ug maluluyon man sa tanan. Sa Juan 1:18, sa maing balita Biblia na kanayon, no one has ever seen God, the only Son, who is the same as God, and is at the Father's side. He has made Him known. Wala pagay tao nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo sa amahan nga mao'y nagpaila kaniya.
Sa Exodo 33:20 sa maayong balita Biblia na kanayon, miingon ang Ginoo, dili ka makakita sa akong naong, kay walay tao nga makakita kanako nga magpabiling buhi. Exodus 33:20. Makakita ka sa naong sa Dios, mamatay jud ka. Sa Deuteronomio 5:24 sa maayong balita Biblia gihapon ng kanayon, nakita nato nining adlaw nga mahimo di ay nga makigsulti ang Dios sa tao ug dili mamatay ang tao. Akong pangutana ani Bladsok mao ni, ang makita sa naong sa Dios mamatay nya mahimo day makigsulti sa Dios di sa ta mamatay. Wa ka ni makasumpaki Bladsok. Paleho ko kog patin-aw ni Bladsok. Ang kontekst kog kinatibukan sa Biblia wa gina magkasumpaki. Kay kanang mabasa nato nga ang Dios nakigsulti sa naong ug naong ngadto sa tao. God speaks face to face to anyone. Og mo nang gikutlo ni Brad Rudy sa Exodus 23:20 nga si Moises nakigsulti sa Dios sa naong ug naong. Pero kung natong basahon ang bag-ong tugon nga kanang ingon nga ang Dios nakigsulti ngadto sa tao. Matod pa sa buhat sa mga apostoles nga ang nakigsulti nga nakita sa tao dili gyud ang Dios mismo, kundi ang anghel nga pinilan sa Ginoo nga maoy hatagan sa Ginoo og otoridad nga makigsulti sa tao. Pero pagtanaw sa tao sa kakahayag, ang iyang interpretasyon nga Diyos gyud ang iyang gikasulti. Pero matod pa sa buhat 32:8 nga ang Diyos tinuray nagkigsulti pero dili gyud pinagi niya. Pinagi sa anghel nga gipada nga makigsulti sa tao. Dili gyud mismo ang Diyos mo'y makigsulti. Ngano? Kay ningon man sa Exodus 23 nga kinsa tong makakita sa Diyos sa naong ug naong dili magpabiling buhi. Sa ato pa mo na sa 2 hari nga ang magtiayong babae ug lalaki kada adlaw gyud naghalad sila ug mga halad ngadto sa Dios nga magagahom sa tanan. Unya kalit lang nga mihayag ug nangatumpa sila ug mingon mga matay kita kay nakakita ta sa Dios. Pero ang bana may isulti siyang asawa nga dili kadtong kahayag atong nakita abi natog mao natong Dios ang anghel nagpakita kanato. So mo nang anghel gidi ay mo'y makigsulti makikita pero dili ta makakita sa Dios. Kay matud pa way magpabiling buhi kay ang Dios nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Pero kanang mga communication nga ang Dios nakigsulti sa tao, ang tao nakigsulti sa Dios, ang representante sa Ginoo nga maong manulunda kon anghel mao gi tinuod nakigsulti. Ang mga gisulti niini gikan sa Dios nga nagdiktar sa anghel nga makigsulti sa tao. So mao na ang kamatuoran, dili gyud ang Dios mismo ang nakita tungod sa gisulti sa buhat sa mga apostoles 32 versikulo 8 nga ang mga higayon nga nakikita ang Diyos nakiksulti sa tao ang gigamit sa Ginoo manulunda kun anghel nga makiksulti dili gyud siya mismo ang nakiksulti. Mo na atong tubag sa pangutana ni Brad Rudy Recasa niya maliko na to si Dennis Barquez. Daghang salamat Barsok ug maayong gabi pag-usab kaninyong tanan sa mga live streaming nga nagsunod diha sa ato ang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. O greetings nako ni Brad Alang Tanggapan nagsunod sa ato ang programa og labi na gyud diha sa Matalom Liti ang lola ni Brad Julito Palin, si Nanay Erlinda Palin. Maayong gabi danay. Barsok, ang akong pangutana Barsok, kining ngalan sa Dios kay doon ako'y naka-discussion Barsok nga Muslim moingon siya nga ang tinuod nga ngalan sa Dios mao si Allah. Unya Barsok, kung ari ka sa mga saksi ni Jehovah, ang tinuod nga pangalan sa Dios mao si Jehovah. Unya Barsok, kung ari ta sa atua, ang atong gigamit mao ang Yahweh.
o YHWH. Ang akong pangutana ani Barsok, unsa man gitinuod nga original ngalan sa Dios? Kini bang Yahweh? Kini bang Jehovah? O kini bang gigamit sa mga Muslim nga Allah? Kay ang mga tao Barsok naglibog nga pila man di ay kabuok ngalan sa Dios, dunay Allah, dunay Jehovah, ug dunay gitawag nato nga Yahweh. Asa may duol-duol Barsok nga hubad sa original ani? Ang Exodus 3:15 samtang gidapit sa Dios si Moises pagtungas sa bukid sa Tabor aron nga makigsulti siya ang Dios ngadto ni Moises ug si Moises makigsulti sa Dios. Unya nangutana gyud si Moises nga unsa may imungahan o Dios? Ang Dios mitubag, ako ang mao ako. Mao ni ang kungan. I am who am. This is my name. Eye Asker Eye. Sa Hebreo na. Sa ito pa nagsulti ang ginog Hebreo kay masabot ni Moises. Ako ang mao ako. Niya kung isuwat na natong ako ang mao ako, mo na asyang Yud-Hi Waw-Hi. Yud-Hi Waw-Hi. Mabasa na siya og Yahweh. Pero ang mga saksi ni Jehovah sa mga tuig 400 humanam sa langit ang Ginoo, ang ilang gisundan kaya saksi ni Jehovah tunga man si 1872. Ang Y gilisdan lag J sinjar, nya H gibilin, ang W gibilin, nya ang H gibilin, nya gipunan nila og vowels E O A. So gikan sa Yahweh mabasa nila og Jehovah, Jehovah o Jehovah. So mao ni nga ulahi naman ni ngan nga Jehovah. So dili gini mo original nga ngan sa Ginoo kay ang Ginoo may nisulti siya ngan. Sa in English, Moses, my name is Yahweh, and this is the name that shall be invoked by all peoples. Kini ang akong ngan Yahweh, mao ni nga lana nga tawgon sang piton ako sa mga katawhan. So mao ni nga ngan nga Yahweh gikan sa I am who am, mao ni ang tinuod nga ngan sa Dios. O kanang kung Allah, kining ang mga scholars nagunahuna nga kanang Allah nga gigamit sa mga Islam gikan na sa Al-Eloah, nga ang Diyos pagpakita ngadto ni Moises Al-Eloah. Nya dool kay sa Allah nga ang Al-Eloah gi-combine nahimong Allah, nahimong Allah gikan na sa Al-Eloah, meaning I am who am. So mao na ang kaagi hinungdan nga ang Diyos sa mga Muslim ginganlan nilag Allah gikan na sa Il-Allah, Il-Allah, Il-Allah or Al-Allah. Mao na derive nila ang Allah. So mao na ang kaagi sa ngan sa gigamit sa mga kaigsunan natong Islam kun Muslim. Pero ang original gyud ang Ginoo nagpakita pa gyud sa pinagi sa anghel nga ngan sa Dios Yahweh gikan sa upat ka litra YHWH nga mabasa og Yahweh sa Hebreano even without vowels. Mo na atong tubag sa pangutana ni kining Dennis Abarquez, balik ta ni John Porca. Salamat Bradsok nya insinyas naman si engineer nya. Akong patana Bradsok nga nasugatan exhibition kining gipanudlo sa Katoliko. Kaya nag-ingon da Santiago 2:19, usara ang Diyos, pero ang Katoliko tulo ka Diyos. Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Pero sa Isaias 45:5, usala ka Diyos. Unsa may saktuan ni Bradsok nga tulo ang Diyos sa Katoliko? Dili man tulo ka Diyos ang gitudlo sa Iglesia Katolika. Usara man. Kung nagtuo kang usara ang Diyos, husto ang imong pagtuo. Na sa Santiago 2, gusto ang imong pagtuo kung nagatuo ka usara ang Diyos. Pero kining tuo nga gisgutan mo ni ang divine persons, ang persona sa Santissima Trinidad ng Amahan, nga gitawag natog si Yahweh, ang anak Yahshua o Jesus, yang Espiritu Santo Paraklito.
nana sa 1 Juan 5 City, dunay tulong nagpamatuod sa langit, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. O kining tulo usara. So, kung nagatuo ka nga usara ang Dios, husto ang imong pagtuo, husto nga itong pagtuo. Pero dunay tuo ka divine persons. Nga usara. Usara ang ilang gahom. Muna sa dugma nagingon nga, the Father, the Son, and the Holy Spirit are equal in power. Only one God. And they live in eternity. Nasa Teachings of the Catholic Church, page 91. Nga kining Amahan, Anak ug Espiritu Santo, usara kagahom nga maong pagka-Dios. O kini sila buhi hangtod sa kangturan. They live in eternity. Eternity meaning way katapusan. Sila buhi o kanunay buhi hangtod sa kangturan. Muna atong tubag sa pangutana ni John Porca niya. Atong pasalamat yay sa atong mga kaigsunan. Nining atong pagsabwag sa maayong balita. Atong pasalamat atong social concern sa Talisay City, si Samsam Gulyas ang mayor, batanon nga mayor, mo giunahuna kanunay ang pagpaabot gyud sa mga proyekto nga alang sa kayuhan, labi na sa mga kabataan, sa mga tigulang ug sa mga masakiton. Og siya naghatag og usa ka proyekto nga action agad. Kung dunay mga kinahanglan nga batanon, labi na sa pag-eskwela, gikan sa elementary nga to sa high school, way bayad nga itong sa gobyerno man na. Nya doon na sa Talisay ang National Government School o naagyod sa Talisay. Way bayad ang tuition fee o niya Talisay City College. Upat ka tuig kurso, pag umaniana, wala, doon na nagyugay diploma. Way bayad. Lipay kayo ang mga inahan nga sila nakatagamtam nga ang ilang mga anak na himong professional nga pliti gyud bawon ang ilang gasto. Maraming salamat kayo mga tao sa atong pinanggang mayor Samsam Gulyas, nakadawat og dagang award, ang Luminar Asia Pacific Luminar Award o ang Seal of Good Governance, labing taas nga pasidungog sa national government ngadto sa local government. Giyabagan sa siya sa atong ligdong buotan nga Vice Mayor, si Honorable Vice Mayor Richard Choy Fernandez Asnar. Nga daghan kay mga proyekto nga gipadasan ngadto sa mga barangays, sa mas pagpanghatag og tulda, panghatag og mga prevention sa dengue fever, og kapadasan siya og mga sa mga iski, laptop, o mga tulda, puti na tulda, o mga fire extinguisher, pagsangka na ito, doon ay bagong sugod nga sunog, paong dayon. Kini ang mga buhat sa kaluoy o pagtagad ni Vice Mayor Choy Asnar sa mga kabus. Nagyabagan sad sa mga councilors, Digol Gulyas, Maning Cabriana, Rudy Cabigas sa kong pagumangkon, si Danny Caballero, si atong pinangga sang higala si Tirdi Rabaya, o si Gail Restauro, ligdong buutan nga konsyal, o pulos mo nilang mga buutan, o si Attorney Rocky Bass, usa ka aksyon sa nato sa pagtuo, mga kauban nato, labi na ang Attorney Inday Josefina Conchal, ABC, o si Fee Ilanan, o si Lister Daan. Kini ang mga konsyala sa hugpong nga nagtinabangay. Mao na ang atong pasalamat. Yako sa dayon pasalamat ni Brad Sulping Algeri, siyang kapikas kay matinabangon kay sa mga Catholic Faith Defenders. Atong Pangulo diya sa San Fernando, Cebu, si Julius Lawas. Salamat siya ni Brad Sulping Algeri o siyang kapikas. O gusab atong salamat ni Fee Ilanan o si Fee Barino o si Lito Barino natabang nato Janjantan o si Cesar Lindio. Salamat sa atong mga kaigsunan, ang Diyos magapanalangin kanila. Nya, salamat uban nato si Carlo Badinas, si Rudy Recasa, Dennis Abarquez o si Jun Purca o sa atong technician nga
makinadmanon kayo si Julius Kaputulan o gato sa pasalamat sa atong batanong mayor. Karena sa atong batanong manager si Father Filmar Phil Castrodes Filmar niya na iyang programang nindot kayong paminawan matulunanon ang bidlisyo sa Mayang Balita sa DYRF Radyo Puwersa. Ang Diyos manalangin ka na to, may gabi istanan, tagbo tapo ning atong tulumanon. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hangtod sa sunod higayon. Salamat. Radio Puwersa!